Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Setyembre 24, giuluhan og mulabay ang mga panganod. Ang atong teksto makita sa Proverbio 15:13. Ang malipayong kasing-kasing nagapadayag sa usa ka masayag nga panagway. Apan tungod sa kasubo sa kasing-kasing, ang espiritu mamaluya. Kapaglaom, ang kasub-anan moabot ug mulabay. Mao kini ang kahimtang sa tawo. Dili kinahanglan nga atong tinguhaon sa pagpadako niini, apan maghuna-huna hinuon kita kung unsay mahayag o unsay maanindot. Sa dihang ang tingtugnaw mopakaylap sa iyang mga tabon nga yelo ibabaw sa yuta, dili nato tugutan nga ang atong kalipay mukaging uban sa mga bulak ug sapa ug magpadayon nga magbangutan tungod sa makaguol nga mga adlaw ug sa malamig nga mga hangin. Sa laing bahin, kita magahanduraw ni anang umaabot nga ting-init uban sa iyang kainit. Kinabuhi ug katahom samtang sa karon atong pahimuslan ang tanang kahayag sa adlaw nga nagaabot kanato ug makakaplag og kaupayan bisan pa sa katugnaw ug yelo. Samtang kita nagahulat sa kinaiyahan sa pagsulob sa iyang bag-o ug hayag nga mga sapot nga masadyaon sa pagkakaron ang panganod nagatabon sa atong pananaw gikan sa mahayag nga mga sidlak sa adlaw o kita nabilin sa kangit-ngit. Angay ba kitang mag-uol ug magsubo tungod niini ug kalimtan ang tanang butang nga mahayag ug matahom sa atong palibot? Dili. Atong kalimtan ang panganod o hinumduman nga ang adlaw walay nawala kun dili nagtago lamang sa iyang nawong sa makadyot aron mosidlak pag-usab sa mas dayag pagayon. Aron hatagan og bili ug labaw nga mapuslanon kaysa kun kini wala gayud matago. Ang Dios wala malipay nga sa atong kinabuhi magahisgot kita og kasubo ug kaguol nga nagapadako sa matag kalisdanan nga bodangat kanato. Sa pagbuhat niini, dili lamang ang atong ginahimo ang atong kaugalingon nga makaluluoy, apan nagatabon usab kini kita sa kalipay ni atong anaa sa atong palibot. Dili nato pangitaon nga mopuyo diha sa mangitngit nga mga landong sa kasinatian sa atong kinabuhi. Kun dili atong ablihan ang atong mga mata ug pukawon ang atong mga igbalati aron makita og pasalamatan ang daghang mga panalangin nga nagalibot ug nagahimo kanato nga dili lamang mapasalamaton apan mas malipayon. Maoy kabubuton sa Dios nga kita magmalipayon. Buod niya nga atong ablihan ang atong mga kasing-kasing ngadto sa mga bidlisew sa langit, himuon niya nga ang atong mga espiritu mahimong malumo sa iyang gugma ug kaayo. Mahimong dayag sa mga butang sa kinaiyahan sa atong palibot. Hinumduman nato nga ang atong mahimamat matakdan alang sa maayo ug daotan pinaagi sa atong mga pulong ug mga buhat. Wala kitang hibalo nga ato na diay napakbaylap ang kahumot sa atong kinaiya diha sa atong palibot ug kaha atong nahiluan sa atong mga kinaiya pinaagi sa atong mga huna-huna, mga pulong ug mga buhat nga adunay makadaot nga impluwensya. Napaglaom, ang tanang kasubo sa atong kinabuhi magaabot ug magalabay kay mauman kini ang atong kahimtang dinhi sa kalibutan. Apan ang Dios dili buot nga kita magkaguol kanunay tungod sa mangit-ngit nga panghanod nga magatabon sa atong kalipay pinaagi sa kabalaka ug kahigawan. Dili buot sa Dios nga kanunay natong hisgutan ang atong kasubo ug kaguol. Apan atong hinumduman ang iyang mga daghang panalangin ug kaayo kanato. Ato usab nga hinumduman nga kita maka-impluwensya sa uban sa maayo ug daotan pinaagi sa atong mga pulong, huna-huna ug buhat. Busa imbis nga magpagulbol, atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang mga panalangin kanato kay ang mangit-ngit nga panganod magalabay lamang og kita unya mahimong magmalipayon. Mag-ampo kita. Diyos ug mahigugmaon namo nga man sa langit,
Hinaot pa nga imo kaming tabangan nga sa oras nga ang among mangitngit nga panganod motabon sa among mga mata, dili kami magmagul-anon, ang amo lang handurawon kanunay nga kining mga mangitngit nga panganod mula bayra, ug imo kaming tabangan aron kami magmadinaogon. Wala kami mahimo kung wala ikaw, Ginoo. Busa tabangi kami karon sa ngalan ni Hesus. Amen.